Bible Commentary. Usa ka tulumanon nga maghatod kaninyo sa hanayog tinaw nga impormasyon kay tungod sa manakasulat sa Biblia. Bible Commentary, programang maghatag komentaryo sa positibong pamaagi sumala sa manakasulat sa balang kasulatan. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Atong mabati ang dayag og mga tinagong kahibalo gikan sa Dios nga atong masayran dinhi sa tulumanon. Bible Commentary. Bible Commentary. Human races have troubled in mind, nothing else but shameful things, but God have seen what is happening. Okay, daghang kay salamat ug mayong adlaw sa tanan nato nga mga kaigsoon tigpaminaw ngadto sa mga dapit diin ang ilang nahimutangan niining mga taknaa sa atong mga taga-subaybay sa atong programa. Ato silang gitimbaya nga unta niining mga taknaa anaa kamo sa sulit kapag subaybay sulod sa usa ka takna natong tulumanon dinhi sa hanginan. Sa gihapon kini ang inyong igsoong Judjak Diayeje nga inyong makiguban, inyong ikauban ining matag na atong isgutan karon sa atong programa. Kining giingon din ni Kristo o gisulti sa Dios din sa Biblia may tungod sa duha ka mga saksi. Ato kining ipasabot ug ato kining hubiton sa paghubad aron sa masabtan sa atong mga katawhan nga nagasubaybay sa atong programa. Kay daghan sa ato ang mga kaigsuonan nga naminaw ug daghan usab sa atong mga kaigsuonan nga tigsangyaw. Nga matud sa atong mga listener, mga texter ug mga caller, wala nila madungog ang atong mga termino, kamatuoran, sugilanon sa katarungan dinhi sa atong programa. Nga gisgutan dito usab sa ilang mga tagdumala sa ilang mga denominasyon. Mao nga nining mataknaa ang atong mga texter nga sigig nagpaluap sa matag karon og unya labi na gyud sa taliabot na ang maong adlaw sa maingon ini nga madungog ang atong programa pinaagi sa kanginan. Sila nagpaluap gayud nga wala gyud kunoy kaparihan niini. Nga atong ilanta din sa atong programa may tungod sa duha ka klase nga mga butang nga atong salabtunon din sa kalibutan, labi na gyud sa panghitabo sa palibot ug labi na din nahitabo sa atuang nasud sa Pilipinas nga ang mga script niini sa mga panghitabo nakasulat din sa Biblia. Unya, wala pa'y naka-explain sumala sa atong mga tigpaluap nga listener o texter. Nining atong mga gipamulong o atong gisaysay din sa atong programa. Tungod kay ang tanan butang ning kalibutan, dili man mahimo kung walay espiritual nga hulmahan niining tanan. Mga ato kining ilandig diha sa karunungan, kaalaman pang espiritual para malantad og kapamatud-an ang nahitabo dinhi sa yuta sa kagamhanan sa material o tawhanon nga kadumalahan. Mao kining atong hisgutan may tungod sa gisulti ni Kristo. Sumala pa dinhi may tungod sa duha ka mga saksi nga magagikan kini dinhi sa pinadayag Revelation Apokalipsis nga nakasulat dinhi sa Biblia sa pinadayag kapitulo 11 bersikulo 1. Halos kini sa usa ka chapter kon maabot sa ato ang oras no. Ato daan nga gipasidan-an ang atong mga taga-subaybay ug tigpaminaw sa atong programa. Nga atong panghinaoton nga mahamtong ug maubos gayud nato sa pag-explain ang katarungan sa unod sa buot gipasabot dinhi sa maong chapter o sa mga
talata nga atong i-drive karon ining mga orasa sa atong programa. Hinaot unta nga inyo kining matuog ug masabtan kay nagdala kini sa duha ka butang nga espiritual ug material ug dili kaayo muhaom ang daghan nga mga katarungan diha sa material nga mga kasaysayan kung atong litukon ang unod sa kamatuoran sa buot gipasabot dinhi sa pagsaysay sa referensya sa Biblia. Apan ato kining paningkamutan nga unta makuha ninyo kini. Basin pa man kamo diha karon nga naminaw, makunsaran kamo sa mga pagpanabot ug salabutan sa Dios para makuha ninyo kini. Nga di ay ang atong panahon pagkakaron, mao di ay ang gisgutan nga katapusan sa paghisgot sa unang mga adlaw labi na gyud ni Kristo nga nagpakita siya og nagkigsulti kang Juan Apostol dito sa isla sa Patmos. Mao ang panagna niya nga gipasulat kang Juan Apostol kining revelation or pahayag o apokalipsis. Kay matud pa dinhi sa Biblia kung atong tanaw, no, napakaliwanag nga dinhi sa mong chapter sugdan nato sa chapter 11 verse 1, no? Hantod sa tuloy-tuloy sundi lang ninyo makigsuonan halos sa usa ka chapter kani. Nag-ingon din hinga unya gihatagan ako sukdanan nga daw sungkod ug giingnan ako tumindog ka ug sukda ang templo sa Dios. Unsa may buti pasabot niini? Unya gihatagan ako sukdanan. Ambot pasabot ani kitagaan siya og higayon sa pagsusi or pagsukod ug giingnan ako tumindog ka. Nagpasabot nga ang pagtindog mao ang paghatag pagpamatuod aron siya makita ang iyang ipamatuod ug mao kini ang magtudlo. Unsay buot ipasabot, tumindog ka og sukda ang templo sa Dios. Nagpasabot nga wala may magtutudlo nga naglingkod. Basta magtudlo gani ka, magtindog yung ka. Nagyatagan siya katungod sa pagsusi ug pagtudlo ang buot ipasabot niining atong gibasa, no? Unya gihatagan ako sukdanan. Sukdanan ka ng limitasyon sa pagtudlo. Kay sukod man nga daw sungkod. Kining sungkod mura ulisi man siya nga kung sa laing termino mura ni siya og kaning stickboard ba nga mo'y gamiton sa pagtudlo ug tumindog ka. Nagpasabot nga right jud ani ang pagtudlo ang kahulugan sa buot ipasabot niini ug sukda ang templo sa Dios. Sa ato pa itudlo ang templo sa Dios ug ang halaran. Itudlo ang templo sa Dios ug ang halaran. Unsa may buti pasabot niini? Kung ato ning susihon, daghan manggod karon ang nag-ingon nga sinugo kuno sila sa Dios. Ug didto usab gidala sa mga katawhan nga nagsunod nila ang ilang mga halad kay mao kuno kadto ang halaran. Ug tinuod gayud kini kay ang halad sa Dios gikan sa katawhan dalhon man gayud ngadto sa templo sa Dios kay ang templo man sa Dios ang mukaon dili man ang espiritu nga Dios kay ang Dios espiritu dili man makakaon kun walay lawas. Mao kini nga ingon nga gitagaan siya katungod o sukod o limitasyon sa pagtudlo. Buot ipasabot nga limitasyon dili tanan ang iyang itudlo nga ang tanan templo. Dili tanan iyang itudlo nga ang tanan insakto. Dili tanan iyang itudlo nga ang tanan na dungog nga kunuhay sila gisugo o may katungod nga magtudlo. Dito na lang dalhon tanan ang mga halad o sila mao ang halaran. So adunay mga koreksyon ini nga dili tanan. Tungod kay itudlo man ang templo sa Dios. Sukdon man nga pila ra ka buok dili tanan. Buot gipasabot niini nga dili di ay tanan
magtutudlo templo sa Dios, ug dili tanan magtutudlo sugo sa Dios, ug dili usab tanan nadungog nga nanudlo pari o mga pastor nga sila maoy modawat sa mga halad kay ipatudlo man ang templo sa Dios nga kana mo'y templo ug maoy tinuod kana nga templo ug kana mo'y angay hatagan sa mga halad o sila ang dalhan sa matawag og halaran. So napakaliwanag mga kaigsuonan kung ato kining kuhaon, pero napakalawom naman kaayo matud pa sa uban nga dili nila halos maapas kini. Mao man gani nga sa uban nga mga denominasyon, dili sila maglitok og mangahas sa pagkat-on pagpanudlo sa sulod sa rebelisyon tungod kay dili kuno nila masabdan. Mayabag man ang sistema sa pagtudlo kung wala kini masabti sa maong nagtudlo, kay bugat ang unod sa kahulugan, kay lawom kayo ang pinulungan nga sumbingay parables ni ining aklat sa rebelisyon. Mamanggali nga nag-ingon si Kristo nga kinahanglan mo abot ang Espiritu Santo sa kamatuoran nga maoy motudlo niining tanan. Nagpasabot pag-abot sa Espiritu Santo sa kamatuoran, mogamit og lawas para siya maka-istorya, maka-broadcast, makapanugilon niining adto sa katawhan. Matud pa din ipatudlo ang templo sa Dios ug ang halaran. Matud pa din ug ang mga na nagsimba sa sulod niini. Ang buti pasabutan ni ipatudlo ang templo sa Dios ug ang halaran ug ang mga na nagsimba sa sulod niini. Ipatudlo gyapon ug ipasukod. Kining sukod gud limitado man mugamit gani kag sukod, limited na siya. Bisag unsa kadaghan sa tao, dili tanan apil. Bisag unsa kadako sa lugar, dili tanan siya butangan. Kay aduna may sukod, aduna may limit. Adunay limit sa kinutuban gidaghanon ug adunay limit sa pagtudlo. Ang buot ipasabot nga adunay dili maapil niini. Mao magani nga matud pa ni Kristo, daghan ang mahiuna nga maulahi, aduna usay maulahi nga mauna tungod niining sukod. Tungod niining sukod. Mao nga kun ato kinintan-aon, ipasusi, ipatudlo ang templo sa Dios ug ang halaran ug ang mga nanag simba sa sulod niini. Matud ba din apan ayaw pagsukda ang hawanan sa gawas sa templo. Pasagdi kana kay gikatugyan na kana ngadto sa kanasuran ug sa balaang syudad. Gikatugyan na sa ngadto sa kanasuran ang gawas sa templo, gawas sa halaran, gawas sa ginasimba sa sulod niini. Ang nanagsimba lamang sa sulod ug ang templo mao lamang ang sukdon. Kining sukod gud mao gini siya ang matawag nato og examination, pagsubok sa laing termino. Kanang nanagsimba naa sa sulod sa templo, sulod sa organisasyon or grupo, nian ang grupo nga naa ang templo sa Dios. Naa ang insaktong paghalad ni anang grupuha kay naa ang tinuod nga templo sa Dios. Maula may sukdon. Ang buti pasabot, aduna ni siya'y examination, usa sa termino sa pinulungang sukod. Ug matud pa din sa dos, apan ayaw na lang pagsukda ang hawanan sa gawas. Ang gawas sa templo, gawas sa organisasyon, gawas sa grupo, kadili na apil ni anan na nagsimba sa sulod sa maong grupo. Dili na ipasukod. Ang buti pasabot nga walay labot sa eksaminasyon, sa kalisdanan, sa kahirapan. Ang mga dili angkop niini, ang dili kaabi niini, ang dili kasapi niini, o ang dili kauban sa grupo niining naa diha ang templo. Mo kini ang buti pasabot nga dili na apil sa eksaminasyon, pagsubok o sa mga kalisdanan nga ilang mahiaguman.
ang kana ra gyud naa sa sulod mo ay sukdon. Apan ayaw na lang pagsukda ang hawanan sa gawas. O dili na pagsukdon, dili na pagsubukan o testingan ang naa sa gawas. Tungod kay wala man sila'y labot diha sa sulod sa grupo, wala sila'y labot sa examination or mga pagsubok. Napakaliwanag makaigsuonan. Napakaliwanag. Dili ipasukod ang sa gawas. Kay kana sila nga naa sa gawas sa templo, pasagdi kana, matud papasagdan sa ato papasagdan, wala na mag-atiman nila, wala na sa ilay manggilabot, wala na manghilabot, wala na sa ilay mag-alaga kung unsay mahitabo nila sa adlaw unya sa paghukom. Kay kana ramang naas sa sulod sa templo sa kongregasyon ang subukan para sila magtagumpay, mudaog, para sila maluwas. Napakaliwanag makigsuonan. Pasagdi kana kay gikatugyan na kana ngadto sa kanasuran. Unsa maning nasod sa lain atong topic, kining nasod katawhan, kay wala may nasod ug walay tao. No? Sa ato pagikatugyan na kana sila ngadto sa katawhan, nan ang katawhan nga dili sakop sa organisasyon nga naa ang templo sa Dios, kay mamatay man hangtod sa ikapito kakatalagman. Sa ato pa wala kini sila'y labot sa kaluwasan. No? Ug ang balaang siyudad ilang pagayatak-yatakan. O tanawa mga kaigsuonan, ug paminawa ug tuhuga maayo. Kanus-a man ni mahitabo, ug asa man ni dapit mahitabo, ug unsa may klase niini sa maong panghitabo. Ug nahitabo na ba kini, ug wala pa ba. Sa umo kini ang atong gipasidaan nga manghinaot kita ngadto sa tanan nato nga mga tigpaminaw nga mahisabtan unta kini. Ug ang balaang siyudad ilang pagayatak-yatakan sulod sa kapatan ug duha ka bulan. Kining kapatan ug duha ka bulan, kung ato kining kwintahon, muabot kini sa 3 ka tuig ug tunga ang ilang pagyatak-yatak sa balaan nga siyudad. Kinsa may nagyatak-yatak ani sa balaan nga siyudad? Kanang mga tawo nga wala nagisukod naa sa gawas sa templo, sa organisasyon nga naa ang templo sa Dios. Sila'y magyatak-yatak sa balaan nga siyudad. Unsa maning balaan nga siyudad, asa man ni siya ug unsa may buti pasabot niini. O kini ang atong gipasidaan ngadto sa atong mga tigpaminaw. Kining balaan nga siyudad matud pa dinhi sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 14 hangtod sa 15. Nga nagaingon dinhi nga kun ang maong pagpasipala nga walay kaparehas, o sa Tagalog pa kung dumating na ang kalapastangang walang pangalawa o kalapastangang walang katulad sa banal na lugar, siya ang senyales o palatandaan nga ang mundo'y hindi na magtatagal, sapagkat yan man ang tanda kung mangyari ang kalapastangang walang katulad. Kung atong tan-awon din kining usa ka siyudad nga giyatak-yatakan sulod sa kapatan o duha kabulan, 42 kini kabulan ang kadugayon sa pagyatak-yatak. Kining pagyatak-yatak pagpasipala man unya. Kung atong basahon din sa Mateo 24 versikulo 15, nag-ingon man din si Kristo, timan-in ninyo nga kun mahitabo gani ang pagpasipala sa lugar nga balaan nga walay kaparehas, nagpasabot nga dili na madugay ang katapusan sa kalibutan, ilhanan nga ang Dios ni ana sa kalibutan. Kung ato kining silipon sa mga talata nga atong gisgutan, kung ato ning susihon, nahitabo kini nga pagyatak-yatak sa siyudad. Kung atong susihon, ni adtong nang labay katuiguan sa 1983, nagsugod kapanahonan pa ni Presidente Marcos dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Giunsa man ni pagyatak-yatak ang mga siyudad. Unya,
sulod sa 42 ka bulan. Kining 42 ka bulan, ato kining mabana-bana kung ato kining kwentahon. Nagalungtad kini sa kadugayon nga 3 ka tuig ug tunga. Ato maning mabana-bana. Gikan sa pagkamatay sa senador nga si Benigno Aquino Jr., amahan sa atong presidente niining kasamtangang panahon. Nagsugod ang pagkaukay sa katawhan, ang paglitad sa katawhan nganing against diha sa kadumalahan ni Marcos hangtod sa 1986 nahulog si Marcos. Nahulog. Maoy pagbatikos ug pagyatak-yatak gikan sa 1983 sa kagamhanan sa Pilipinas sa kadumalahan ni Presidente anhing Presidente Marcos. Pahuhan ang maong panggobyerno ni Marcos nga dili kuno gayud maayo. Ang iyang pagdumala usa ka diktador o usa kuno ka mandatory nga panggobyerno ang gibuhat sa maong presidente ni adtong mga adlaw. Kining maong historyaha maoy pagyatak-yatak diha sa usa ka balaan nga syudad, usa ka pagpasipala nga walay kaparehas. Nahitabo. Ug nagsugod sa 1983 hangtod sa 1986. Gikan pagani kini sa 1981, 82, 83. Sige na kini og tungod sa adtong usa ka tao nga senador sa iyang panahon nga gustong muuli dinhi apan dili gitugutan. Apan sa diha na nga nahitabo ang pag-uli dinhi. Mao kadtong nang hitabo ang sobra na kaingay sa mga tao pagrebelde pagsupak sa kadumalahan sa presidente nga nahanaw nga mao si Marcos. So usa di ay kalambigitan ang mga tao nga nakatungdanan sa ato ang nasod sa Pilipinas sa mga nalangkob dinhi sa nakasulat sa Biblia. Nga kung aton tutalon kini 3 ka tuig ug tunga ang pagpasipala sa syudad nga balaan sa nasod nga balaan dinhi sa Pilipinas. Nganong makaingon tag nasod nga balaan ang Pilipinas? Adunay tawo nga dalubhasa expert ug wilnon ilado ug dako kayo katungdanan nga gitawag sa uban og Pope sa English nga gitawag og Santo Papa, Saint Pope, no? Santo Papa sa Roma. In 1986 nagbisita siya dinhi sa Pilipinas nga sumala pa siyang pinulungan. Nag-ingon siya nga you Filipino people, you are very luckiest people throughout the world because you belong the blessed country. Siya gyud ang naglitok ang Santo Papa sa Roma nga ang Pilipinas dili ordinaryong lugar kundi usa ka banal na lugar nga sa iyang naditik niya ang Dios niining mga taknaa sa lugar nga atong gipuy-an. Subalaan jud. Unya kay giingon madinhi sa Mateo 24 bersikulo 15. Timan ininyo nga kun mahitabo na ang pagpasipala or kalapastangang walang katulad sa banal na bansa ay mangyayari na hindi na magtagal ang mundo. So kining pagyatak-yatak sa moong syudad saging harian nahitabo kini sa panahon ni Marcos. Sulod sa 3 ka tuig ug tunga ang ilang pag-alsa sa mga katauhan nga ginatawag og people's power. Nahulog ang presidente tungod kay mao magyud kadtoy iyahang panahon nga diha ra gyud siya kutob. Dili man pwedeng manaog ang usa ka taas kaayo nga hari kung walay katarungan. Dili pud pwedeng mahiwa ang usa ka karne o usa ka isda kung walay tadtaran o walay hinungdan. Naagi na say hinungdan o kapasikaran ang hinungdan nga manaog o mahiwa ang maong mga butang. Napakaliwanag makaigsuonan. Og ang akong duha ka mga saksi, nahitabo na, ania na ang duha ka mga saksi. Og ang akong duha ka mga saksi nga nagsulob og mga bisti nga mga sako. Nganong nagsulob ba nagbisti nga mga sako? Unsa may but pa sa butani? Ang duha ka mga saksi nga atong hisgutan, ato kining ilantad, no? Subaybay lang ninyo makaigsuonan tigpaminaw. Kining atong gisgutan nga tapiko karon nga nagpamagat og ang duha ka mga saksi. Ato kining
ilantad ang pamagat niini nga ang duha ka mga saksi sumala dinhi sa Biblia ang sugilanon nga haom kayo sa historya. Mao si Presidente Marcos by 1965 hangtod sa 1986. Og si Ruben Eclio, ang mayor sa Dinagat, lungsod sa Dinagat Island. Napakaliwanag, sundin ninyo makaigsuunan. Itatak ninyo sa bato ang pagsabot niini. Lawom hinuon kini apan, mahimo kining masabtan kung upin ang atong kaisipan. Giingon din sa pag-ingon, og ang akong duha ka mga saksi nga na nagsukbot og mga biste nga sako. Unsa may but pasabot ani? Duha ka mga saksi unya nagsukbot og mga biste nga sako. Magsukbot na gani ang tao og biste nga sako, pobre na kayo na. Ang buti pasabot niini nga ang duha niya ka mga saksi gikan sa kahimtang o kaliwat nga mga pobre. Nagbiste og mga sako. O gikan sa ilang pagkapobre adunay sinultihan nga alpha and omega. Unsay sinugdanan mausab ang katapusan. Kung nagsugod sila sa pagkapobrehon, musangko po sila sa kapobrehon o kawadon. Tanawa ang kahimtang. Tagko kayog bahandi si Marcos sa dihang na presidente na, pero karon unsay nahitabo? Pauli siya sa kamatayon, labaw pa sa pagkapobre. Maayo pa ang pobre nga buhi kaysa dato nga patay. Pobre pagid siya sa buhi nga walay nahot. Napakaliwanag makaigsunan tigpaminaw. Ug kadto usab si Master Ruben sa mga organisasyong espiritual sa PBMA ug mayor usab sa Dinagat Island, ang kagikanan ni adto makaigsunan tigpaminaw, pobre nga pobre gyud kayo. Magkaon ganito ni adto og matud pa sa sugilanon sa istorya niya. Magkaon og kamuti nga bukbukon unya magsud-an usab og kamuting bukbukon. Sa siya pa ang naglakaw sa misyon sa iyahang organisasyon nga naipon ni adtong mga kapanahonan. Mga ang duha ka mga saksi, kung tan-aw nato sa natad nga dili masabtan sa tanan katawhan, walay lain nga nabantog og namayagpag sa kapanahonan nga ng labay. Si Ruben Eclio og si anhing Presidente Marcos sa Pilipinas, kung atong masundan ang istorya. Nganuman nga ingon ani, sundi lang mga kaigsunan tigpaminaw. Nganong ingon ani? Adunay mga daghan kaayong mga kongresyonal meeting sa Kongreso nga usahay dili masugdan ni Presidente Marcos ang maong kasabutan kung dili kini maabot ang mayor sa Dinagat Island. Mao kini ang dagang reaksyon sa mga assemblyman, congressman kaniadto. Unsa ba ang atong presidente? Na-broadcast kini sa daghang mga radyo ug na-broadcast kini sa daghang mga telebisyon. Ug daghan usab ang mga historya nga gikapamatud-an sa mga assemblyman, congressman kaniadto mga gobernador. Nganuman kuno nga kadto si Mayor Ruben Eclio sa Dinagat Island sa Surigao del Norte nga kun moadtog Malacañang mupuli maglingkod sa lingkuranan sa presidente. Unya ang presidente ug ang presidential guard dili man magreact. Adunay sikretong pamaagi niini mga kaigsunan tigpaminaw nga dili masabtan sa ordinaryong pananaw ug pangiisip sa tao kay naglangkob ang atong kalibutan ug ang atong pangatungdanan sa material and spiritual. Sa spiritual man god, si Ruben Eclio ug si anhing Presidente Marcos may ugnayan sila bilang sila ang gitumbok sa Dios dinhi sa yuta nga sila ang duha ka mga saksi sa Dios dinhi sa kalibutan nga nagabuhat sa ilang buhat dinhi giganap nga dili masabtan og tao. Kadtong mga buhat ni Ruben anhing Ruben Eclio dili man tong masabtan og tao. Gikasuhan kato siya og illegal practice of medicine kay nanambal kato siyang walay dili man to siya doktor nga lisensyado. Mo to siyang gikasuhan, pero wala kadto madutli sa kaso kay wala may medisina ang gigamit kung dili gahom sa Dios nga gihatag kaniya kay ang iyang gigampanan nga papel dinhi sa kalibutan usa man siya kasaksi sa Dios. Mao nga makakita siya sa Dios nga nagsugo niya during the time sa iyang kapanahonan. Mao usab kadto si Marcos. Kadto si Presidente Marcos, adunay gigampanan siya nga papel ug ang iyang mga buhat ni adtong panahona
diha sa madla sa katawhan, dili madawat kasagaran sa katawhan kay may gigampanan siya nga papel. Ug kadto si Marcos sa ilang lugar sa Ilocos, nahibalo man ta, may organisasyon usab kadto siya nga espiritual. Gitawag kadto siya og si Lolo Apo Lakay o Dato Lakay. Ug sa mga katawhan nga sa iyang spiritual organization sa Ilocos, giila si Ferdinand Marcos nga katong atong presidente sa unang nang labayng panahon, nga usa ka Dios sa iyang spiritual organisasyon. Ginayukbuan kadto siya, giaminan kadto siya bilang pagtahod sa ilang nakitang milagro ug tilimadon nga talagsaong panghitabo. Nga dili layo sa pagka-Dios si Marcos dito sa ilang lugar, apan ila kining gitago kay dili manimadawat sa tanang katawhan sa tibuok Pilipinas. Labi na gyud nga siya usa ka hari sa nasod sa Pilipinas sa mga katawhan nga Pilipinhon. Mo nga aduna siya mga buhat nga dili niya matago nga iyang naimplementar nga dili madawat sa katawhan kay mao man kini ang ilang gigampanan. Apan gitapos kini sa ilang kamatayon sa ilang mga kinabuhi, tungod kay mao kini ang sugilanon sa kahumanan sa misyon nga gisalig kanila sa Dios dinhi sa yuta. Mo nga aduna sila'y mga gahom nga nakamtan matag usa nga dili masabtan og tao, dili nila masukod. Mao manggani nga dinhi sa Biblia sa Isaias kapitulo 55 versikulo 8 nag-ingon dinhi nga ang huna-huna sa tao dili parihas sa huna-huna sa Dios. Kaya dili gyud muhaom. Kung ang tanan pang Dios ihulma nato og ihaom sa pangtao, dili gyud na siya muhaom kay dili man parihas. Diba makaigsunan tigpaminaw? Napakaliwanag. Mo kung atong tan-awon dinhi og ang akong duha ka mga saksi nga na nagbiste o mga biste nga sako, pobre kini sila ang ilang kagikanan. Ang buot ipasabot ni ini kung ato kining makuha, pero kung dili gani nato makuha, ayaw na lagpugsa ang inyong kaugalingon kay nakatakda kini sa unang mga adlaw nga ang Dios nagpakita kang Abraham, kang Isaac, kang Jacob, kang Moses, kang Noe, kang Kristo ug sa uban pang mga propeta sa ilang kapanahonan walay motuo nila nga katawhan. Kung anaa may motuo og mudawat, maihapra kung pila ka buok. Mo kini gitawag history will always repeat itself. So napakaliwanag nga ang duha ka mga saksi nga na nagsulob og mga biste nga mga sako, pagahatagan kog kagahom, utagaan niya og gahom sa pagpanghimog mga propesiya sulod sa usa ka libo, duha kagatos ug kan-uman ka adlaw. Ato kining mahuna-huna nga kining buot pasabot aning usa ka libo, naglarawan kini nga gitagaan sila gagahom sulod sa taas kaayo nga panahon. Taas nga panahon ang buot ipasabot sa usa ka libo. Kining duha kagatos kun ato kining hubiton ug kining 60 kaadlaw kan-uman kaadlaw. Kun ato kining totalon, tungod kay ang kalibutan naglambigit man sa material and spiritual, adunay spiritual scientific ug aduna usay material scientific. Kun ato kining kwentahon sa spiritual scientific, kining kan-uman 60 man ni. Ug ang 60 kun ato kining balansihon sa spiritual scientific, mukount kini siya og 5 katuig. Mukount kini siya 5 katuig. Ang unom, ang 60 kaadlaw. Ug kining 200 kabulan, mukount kini siya og 16 kapin katuig. 16 kapin katuig. So kung atong kwentahon kining giingon dinhi nga ang akong duha ka mga saksi nga na nagsulob og mga bisting sako, ako silang hatagan og kagahom. Tagaan og kagahom. Paghimog mga propesiya. Ang propesiya ang buot ipasabot kana paghimog panagna
sa umaabot nga panahon. Mao man to si Marcos, mausad to si Ruben Ecleo. Aduna sila propesiya sa ilang mga katawhan panagna nga dili mulayo sa mga panagna ni Kristo sa buhi pa si Kristo sa unang mga adlaw. Mao nga sa ilang mga organisasyon gituuhan sila og giyukbuan nga sila usa ka Dios, pero sa kinatibuk-an katawhan sa Pilipinas dili sila giakseptar kay wala man kunoy propeta nga pagadawaton sa kaugalingon niyang lungsod or sariling bayan. So ingon ini ang nahitabo, pero sa iyang katawhan nga nakasaksi sa mga sekreto niyang ginabuhat, ginayukbuan sila. Sulod sa kadugayon sa usa ka libo buot gipasabot sa kadugayon sa panahon og duha og 60 kaadlaw. Ang 200 ka bulan kung atong totalon kini mo dagan kini sa 16 kapin katuig sa espiritual. Mumanggani nga dinhi sa Pinadayag kapitulo muna atong gibasa, no? Pinadayag kapitulo 11 bersikulo 2 hangtod sa 3 na ni atong gibasa, para masabdan sa katawhan nga dili kaayo muhaom sa ordinaryong kaalaman sa tao sa yuta. Mao man gani ning giingon ni Kristo dinhi sa Biblia nga ang kaalaman sa tao sa kalibutan kabuangan lamang sa Dios. Nganong ingon ani man, kay dili man muhaom kun imong ipugos pagpahaom ang karunungang panglangit sa Dios sa karunungang panglupa dinhi sa atong kalibutan. Dili kayo muhaom. Sama sa gisulti dinhi sa ni Kristo dinhi sa Biblia sa 2 Pedro 3:8 nga nag-ingon siya, hinumdumi gayud ninyo nga ang usa ka adlaw sa tao mahimong usa ka libo katuig sa Dios, ug ang usa ka libo katuig mahimong usa lamang kaadlaw sa Dios. Laliman ka. Unsaon man paghaom ni ini kun mao kini ang mahitabo. Mao man gani nga dinhi sa Biblia sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 8 nag-ingon ang Dios nga ang inyong mga hunahuna dili parihas sa akong mga hunahuna. Ang hunahuna sa tao nga maghisgot kag usa ka libo, usa ra gyud na siya ka libo, usa ra gyud siya ka libo. Pero ang sa Dios dili man ang buti pasabot, kay ang usa ka libo nagkahulugan man og taas kaayong panahon. Kaliman ka, ang usa gani kaadlaw mahimong usa ka libo katuig sa tao, pero sa Dios usa labang kaadlaw. Pwede sad himuon sa Dios nga ang usa ka libo katuig sa Dios pwedeng himuon nga usa lamang kaadlaw dinhi sa tao. Nagpasabot nga bihayin jud kanunay ang tao. So wala tay mahimo nini. Unya kun ang Dios makig-istorya og tao, muingon man siya nga kining gihisgutan dinhi sa Biblia sa Pinadayag kapitulo 11 bersikulo 3 nga nag-ingon, ug ang duha nako ka mga saksi akong hatagan og kagahom sulod sa usa ka libo og duha kagatos og kanuman kaadlaw. Kining duha kagatos matud pa sa Dios niining mga panahona kun atong susihon. Ang sulti sa Dios sa ilang panahon mudagan kini kung kwintahon og 16 katuig kapin. Og kining kanuman kaadlaw kung kwintahon ibasi sa ilang spiritual science, kung ilang ibasi sa gitawag og kabbalistic nga kwintada, mudagan kini og 5 katuig ang 60 kaadlaw, og ang 200 duha ka gatos kabulan mudagan og 16 kapin. Kung ato ning kwintahon kining 16 kapin o kining 5 muhaklop kini siya og muhaom diha sa hulmahan sa espiritual and material kung atong kwintahon nga 21 kapin katuig. Ang 21 kapin katuig mao kini ang giganap sa usa ka saksi dinhi nga gisgutan nga duha sila
nga mao ang material nga si Presidente Marcos malisod lang mga kaigsuonan tigpaminaw nga ato kining pugson ang atong kaugalingon sa pagsabot sanglit dili man gyud sila ang gikasulti niini nga mao kini ang buot ipasabot. Napakaliwanag mga kaigsuonan. Napakaliwanag. Mao man gani nga dinhi sa Biblia nag-ingon ang Dios nga ang gikan sa langit magasulti pinasukad sa langit ug ang gikan sa yuta magasulti ug pinasukad sa yuta. Kining atong mga abogado, mga doktor, engineer ug uban pang matag-as nga mga kurso, magasulti sila pinasikad yod sa nakasulat sa mga libro. Kay mao may ilang istudyuhan. Pero ang gikan sa langit dili na magasulti pinasukad sa libro, kung dili diretso mao manggani nga si Kristo kaniadto gikasuklam-suklaman sa mga tao kay mo sulti kadto siya wala may libro. Kung ato sabtan-ahon ang kapanahonan ni Marcos, bisan kinsang mga tao daghan pamangyod sa pagkakaroon nga naa sa atong panggobyerno nga witness ni adtong panahon, ni adtong tawhana nga nangunahan sa ato ang katungdanan sa nasod. Nga kung kadto siya mag-speech, wala gyud kadto siya kudigo. So dako kayo ang katingad-an nganong ingon ni ana ug sa ubang nabantog nga mga presidente wala na kunoy makapariha sa katalented sa talino ni adtong mga tao. Apan gihuman ang iyang misyon bilang usa ka saksi kung atong susihon ang history sa 21 kapin katuig walay eleksyon lalimang ka nga gahom walay eleksyon na kung atong totalon din sa iyang gisgutan sa taas niya nga panahon 1,000 og 200 kabulan 16 kapin kakatuigan sa espiritual og 60 kaadlaw 5 katuig sa espiritual. Ang 5 og 16 kapin dili mulayo sa 21 kapin katuig mausab si Ruben Ecleo nang atong danan sa lungsod sa Dinagat kay sila man ang duha ka mga saksi nga gisgutan nga muanhes kalibutan para mahitabo kini. Napakaliwanag mga kaigsunan tigpaminaw. Kung dili gani kamo makasabot kaayo niini kay lisod kini sabton kay wala man gani nag-explain pare og mga pastor niini. Tawagin ninyo ang numero nga 0908-5096-300. Kung dili kaha pakikita kamo ining inyong igsuong Judyak DIG para malawakan og matiwasay mahinlo kaayo ang pagpasabot kay dako manggod kaayo mga kaigsunang tigpaminaw ang sugilanon nga atong gamiton para din hinga mugawas ang tinuod tungod kay dili naman madugay ang kalibutan nga atong gipuy-an. Mahitabo ni ini. Bunga dili man mahitabo ang paghari sa Dios kung dili mahuman ang katumanan sa gimbuhaton sa duha ka mga saksi. Og dinhi sa 4 nag-ingon dinhi ang mga saksi mao ang duha ka mga kahoy nga olibo. O din hita makaigsunan tigpaminaw. Unsaon man pagkasaksi ni ining kahoy kung maoy atong pagsabot sa kalibutanon ug sa atong iniskwelahan ug pinag-aralan nga karunungan. Ang mga saksi mao ang duha ka mga kahoy nga olibo. Tanawa makaigsunan. Unsaon pagkasaksi sa Dios ang duha ka kahoy olibo? Mao kini ang atong gisgutan nga dili muhaom ang kaalaman pang lupa sa kaalaman pang langit kaya ang Dios nagsulti og nagsabi nga ang inyong mga hunahuna dili parihas sa akong hunahuna. Mamanggani nga ato kining gisgutan nga kining 200 o 200 kabulan dili muhaom sa kaalaman pang lupa kun ato kining ipasabot nga kini siya pang lupa. Sa panglangit ang 200 kabulan 16 man kapin katuig ug ang 60 kaadlaw 5 man katuig. Ang 16 kapin og 5 katuig di ba 21 kapin katuig ang pangatungdanan sa usa ka saksi nga nahimong presidente sa atong nasod sa Pilipinas ni adtong nang labayng kapanahonan. Napakaliwanag pero dili kini makuha sa atong mga tigpaminaw nga karon pa lang nakadungog nagakinahanglan kita niini og taas nga panahon nga atong konsumuhon.
Ato kini lamang gipaabot ni tungod kay panahon gyud ni niya pagkakaron nga makadungog ang katawhan apan dili ang tanan makakuha ug makasabot niini. Ang mga saksi mao ang duha ka kahoy olibo ug ang duha ka mga kandilero. Tanawa, kining kahoy dili man ni pwedeng mahimong saksi sa Dios. Kining kandilero o kandilaryo dili po ni pwedeng mahimong saksi nganuman. Ang buot ipasabot niining kandilaryo. Kuan siya tungtunganan sa kandila. Candle stand ang kandilero nganong mahimo man siyang saksi. Buot ipasabot nga aduna kini siya mga lawom kaayo nga mga unod nga hubaronon nga dili si bisan kinsa ang makahubad niini kung dili kadto lamang tawo nga gisudlan sa espiritu sa kamatuoran. Kay kung kahoy ang isgutan, unsaon man siya paging himong saksi nga ang kahoy dili man makakita, dili makasulti, dili makalakaw. But gipasabot nga gipanag-ing lang ni siya sa kahoy, kay ang kahoy kinaiyahan na siya nga binuhat sa Dios. Nagpasabot nga ang duha di ay ka mga saksi, ang ilang mga kaalaman karunungan ug ilang gipang doktrin sa ilang pagpangatungdanan, kinaiyahan di ay kadto, mao nga ang tanan nilang gipanudlo, dili madawat sa katawhang ordinaryo sa yuta kay kinaiyahan man kadto nga mga kaalaman. Napakaliwanag makisunan. Apan ang katawhan sa kalibutan kay dili man sila kinaiyahan ang daghan. Mao nga dili sila makadawat kadtong mga tawo nga dili tawo nga kinaiyahan. Muribildi gyud sila musupak. Labi na sa pag-abot diri nga ang duha ka saksi mao ang duha ka kandilaryo o kandilero. Nga candle stand man ni siya. Unsa ang pagkasaksian ng tungtunganan sa kanila. Nagpasabot nga ang kandilaryo usa siya kakahayag nga kung tungtungan na siya sa kandila naanay kahayag anang dapita. Nagpasabot nga ang duha di ay ka mga saksi kung hatagan og gahom sa Dios mahimo nga muhalamdag sa kalibutan ang kahayag sa Dios lamang dili madawat sa katawhan kay dili man kasagaran sa kalibutan ang ilang kaalaman gahom og doktrina sa katawhan kay dili man kasagaran sila kay kinaiyahan man. Di ba makaigsunan ang pagkaliwanag? Nature sa Dios, dili nature sa tao. Napakaliwanag. Nga na nagbarug sa atubangan sa Ginoo sa kalibutan. Ang duha ka mga saksi nga kahoyng igira o duha ka kandilaryo na nagbarug sa atubangan sa Dios dinis kalibutan. Nagpasabot nga sinugo gyud ni sila sa Dios kay naa man nagbarog sa atubangan sa Ginoo sa kalibutan. Kung ang Ginoo mulakaw unsa ang papagbarog niya sa atubangan sa kalibutan kung kandilaryo ni siya. Nga ang kandilaryo di man na mabalhin og dili aswaton og tawo. Unya kung kahoy ni siya tinuod nga kahoyng olibo, unsaon man ni pagbarog sa atubangan sa Dios nga kun mulakaw ang Dios. Imabilin man ang kahoy kay nagbarog na siyang kinaihan nga nagturok sa yuta. Gikinahanglan niini ang kaalam nga may salabutan. Nga kung atong basahon din sa Biblia sa Pinadayag Kapitulo 17, versikulo 9, nag-ingon ang Dios nga kining kasulatang Biblia gikinahanglan niini ang kaalam nga may salabutan. Lamang ang kaalam nga may salabutan gibahin kini sa Dios. Adunay gihatagan, adunay wala. Mao nga dili gyud makasabot niini. Unya pila raman ang gihatagan niini. Gamay lang kaayo. Kay sumala din sa Pinadayag Kapitulo 5, versikulo 3, nga usara ka tao ang makasabot ni ining kasulatang Biblia. Kaya siya rapod ang makasulti ni ini sa unod og tiwasay nga mga tinuod nga istorya. Pero dili masabtan sa daghanan kay dili man sila gibahinan ni ini sa Dios. Napakaliwanag. Maumanggani nga din sa Biblia sa Pinadayag Kapitulo 10, versikulo 7, nag-ingon din nga kun moabot na ang panahon nga patingugo na sa Dios ang katapusang trompeta sa Dios. Itugan ang tanan tinago. So kung kini nga atong nadungog pagkakaron kun mabag-uhan ta, dili ta diha makakuha og dili diha makasabot. Kay gitago man ni sa Dios, dili man ni kasagarang nadungog mao nga mabag-uhan ang tawo og dili gyud makasabot og dili makatuo. Hinuon makahimo pa siya og mga huna-huna nga dili maayo. Tungod kay dili man niya masabtan, pero mao man gyud ang tinuod sumala sa gisulti karon sa atong nadungog. Mao magini ang gisulti.
Ang mga saksi mao ang duha ka mga kahoyng olibo ug ang duha ka mga kandilaryo nga nagbarog sa atubangan sa Ginoo sa kalibutan. So niya gyud ni sa kalibutan. Dinhi siya nahitabo sa atong nasod sa Pilipinas. Mao kini ang lisod tukion sa mga tawo nga dili gikunsaran diha sa gisulti ni Kristo nga nag-ingon, inig-abot sa Espiritu Santo sa kamatuoran, siya ang magasulti sa tibuok nga kamatuoran. Kay kung Biblia lang ato sunod-sunuron, dili man na siya tibuok. Kay naa may buot ipasabot diha. Nan kun ang buot ipasabot, dili nato nasabtan kay ang makasabot ang Espiritu man sa kamatuoran. Unsaon nato paghatod sa tibuok kamatuoran nga wala man ta makasabot. Ingon ini makigsunan tigpaminaw. Ug kun ang buot mudagmal kanila, ang buot mudagmal sa duha ka mga saksi, ug ang buot mudagmal kanila adunay kalayo nga magagula sa ilang baba ug magaot-ot sa ilang mga kaaway. Tan-awa makigsunan tigpaminaw. Ang duha kuno ka mga saksi nga mao ang kahoy nga higira o duha ka kandilaryo. Gitagaan man ni sila og kagahom. Kung aduna kuno ibuot mudagmal kanila, adunay kalayo nga magagula sa ilang baba. Unsaon man nato pagsabot nga ang kahoy may baba og ang kandilero, dinhi gikinahanglan niini ang kaalam. Unsa maning kalayo nga mugula sa ilang baba? Aron sa magaot-ot sa ilang mga kaaway nga buot mudagmal kanila. Order kini makaigsunan tigpaminaw gikan sa duha ka mga saksi. Ato maning nahitabuan, anahibaw-an sa panahon pa ni Presidente Marcos. Kung adunay musuway sa iyang kabalauran, iyang kadumalahan, ato gyung nadungog nga likida gyud diretso. Labi na gyud sa pag-implementar ni adtong 1972 sa Marcia Law. Iya habantong kapanahonan. Kung adunay musupak, mao manggani nga katong atong senador ni adto amahan sa presidente pagkakaron, nga adunay mga dili maayong pag-uyon sa pangatungdanan sa maong presidente. Unsay nahitabo, gibuhat kadto sa presidente kay kung adunay gustong mubabag sa iyahang mga kagustuhan, magabugas siya kalayo, buot gipasabot mag-order siya nga patya na. Simple ra kayo makaigsunan tigpaminaw kung atong sabton. Ug magaot-ot sa iyang mga kaaway. Ang order gikan siyang baba. Kung may buot mudagmal kanila sa ingon ni ining paagiha, siya pagapatyon. Kung adunay buot mudagmal kanila sa ilang kagustuhan o musupak kaha, no? Sa maong pamaagi, patyon. So, unsaon pagpatay ni ini kung kahoy ning saksiha? Unsaon pagpatay niya sa iyang kalaban kung kandilaryo ning nga saksi? Gitago kini sa unang mga adlaw pero atong giwaswas pagkakaron dinhi sa kahanginan sa atong programa para masabtan sa nagpasagad na lamang nga wala magpang-usisa unsa diay ang dagan sa kapanahonan. Mao manggani nga nag-ingon si Kristo, nga nag-ingon siya nga panagbantay kamo nga dili kamo panghikuyawan. Kadto sa panahon sa Marcia Law ni Presidente Marcos, grabe magyung kuyawa sa mga tao. Ngano mangyud nga haros naman huwes di kutsilyo ang panghitabo. Wala nay military control, wala nay government nga control ni adtong panahon na kutob sa madungog sikbot diretso. Pero unsaon taman di ay nga sumala dinhi sa Biblia, mao man di ay kadto ang ilang mga sugo og buhat ni adtong panahon na samtang naghinapos ang ilang kapanahonan dinhi sa kalibutan samtang sila nagkatawan tao sa maong mga lawas nga atong gisgutan. Sila di ang duha ka mga saksi sa Dios, pero masabtan ka kini sa atong daghan nga mga relihiyon, masabtan ka kini sa atong daghang politika, masabtan ka kini sa tao sa madla, masabtan ka kini sa daghan kaayong denominasyon sa pagtuong Kristohanon. Dili kini masabtan kay matud pa nila ang Dios kuno gugma. Tinuod ka na ang Dios gugma. Pagtuota nga kanang yawa walay gugma. Naa ka nay gugma. Kaya depende ka na. Kaya kung atong tan-awon dinhi sa Biblia,
sa Isaias kapitulo 55 versikulo 7. Nag-ingon ang Dios, ako ang nagbuhat sa kahayag, ako ang nagbuhat sa kangitngit, ako ang nagbuhat sa matarog, ako ang nagbuhat sa dautan. So ang tanan nga panghitabo sa kalibutan, iya gidi ay gikan sa Dios nga mga order. So ingon ini, mga kini kalayo nga magagawa sa ilang baba kung adunay mo plano nga musira sa ilang pangatungdanan. Ang order nila nga patyon, kay mao kini nahitabo. Bisan kadtong nabantog nga mayor sa Dinagat Island, Ruben Icleo, nga siya ang founder organizer sa organisasyong espiritual nga PBMA. Daghan kaayo kadto og mga napatay nga tao sa iyang kapanahonan. Sa iyang order gikan siyang baba. Siguro sa mga nasayod gamay ang 10,000, no? Basta adunay musuway siya kadumalahan, sekreto gyud ka diya, sikbot gyud ka diretso. Sa mga nahibalo gawas sa wala masayod. Kay kanang mga buhata, mga sekreto man nilang gipangbuhat kana siya. Ang balaod lamang ang gipairal, ang buhat gitago sa kural. Ingon ana mga kaigsunan tigpamina, musugot ang kalibutan og dili. Correct me if I'm wrong. This is the truth of the truth. So mao kini mga kaigsunan kung atong yung ipahayag og maayo. Sila may kagahom sa pagsira sa langit. Unsa may but pasabot ani? Aron walay ulan nga moabot sulod sa mga adlaw sa ilang pagpanghimog mga propesiya. Kini propesiya panagna man ni, pamatuod patuo-tuo. Sulod kuno sa mga adlaw sa ilang kadumalahan, sa ilang pagpatuo-tuo, paghimog propesiya ngadto sa ilang katawhan. May kagahom sila sa pagpugong nga dili muulan. Kadto si Ruben Icleo, mao man to siya. Ang mga misyonaryo nga saksi ni adto sa gipangbuhat niya, makapamatuod gayud nga tinuod mao man gani nga sa mga membro ni adtong organisasyon niya. Spiritual organization, gawas nga siya hari sa lungsod sa Dinagat. Aduna siya spiritual organization nga nagatuon niya ang katawan nga siya Dios. Tungod kay adunay nasaksihan ang mga tao nga bisan ang dagkong balod sa dagat pwede niyang pahunungon ultimatum. Ug ang ulan pwede niyang pahunungon ultimatum ug pwede usab siyang magpaulan. Mao nga sa mga nasaksihan sa mga katawhan, mituo nga kadtong tawhan na maoy Dios nila sa ilang kapanahonan. Napakaliwanag. Pero karon kay wala naman siya. Wala na usab diha ang liderato parte ni adto nga kadumalahan. Mao gyapon ang nahanaw anhing Presidente Marcos. Puro naman ni sila nangawala. Puro naman ni kininduha ka mga saksi nga atong gisgutan nga dili madawat karon sa atong mga daghang katawhan nga naminaw. Puro naman ni nangawala. Ang makadawat ani kadturang pabor kang Marcos ug ang makadawat niini kadturang pabor kang Ruben. So ingon ini ang sistema. Kita wala tay gidapigan relihiyon ug kapunungan. Gisulti nato ang tinuod ang nakatago ug nadayag. Atong gihubad ug giwaswas gipasabot nga mao kana para matuman ang sulti sa Dios nga kun patingugo na ang katapusang trumpita, ang tanan tinago itug-an sa Dios. Inig abot sa Espiritu Santo sa kamatuoran, siya maoy magasulti sa tibuok nga kamatuoran, kay ang kamatuoran wala may lipod-lipod. Mao kini siya ang hustisya sa mga hustisya gikan sa taas sa atong amahan. So mao kini ang atong gisulti. Mo nga kadto si Marcos kaya man usab magpugong og ulan didto sa ilang dapit sa iyang katawan sa Ilocos. Gawa sa katawhan general nga gidumalan niya sa nasod. Kadto si Mayor Ruben Icleo Sr. kaya usab magpugong og ulan ug kaya usab siyang magpaulan. Gawas lamang sa katawhan nga general nga gidala niya siyang lungsod, dili niya nagihimo, pero didto niya nagihimo sa iyang katawhan, sa iyang organisasyon. Napakaliwanag makaigsunan. Og sila may kagahom ibabaw sa katubigan aron sa paghimo niini nga dugo. So may but pasabot ani. Kadtugod nga mga kapanahunan sa unang mga adlaw, kung magpatay silang tao nga supak ug magbuhat og mga dili maayo labi na gyud nga magsupak sa ilang balaod, pwede man nilang ilabay sa dagat. Ya kanang dagat tubig man na. Mao gyapon kadto ang atong Presidenteng Marcos sa unang mga adlaw, sa mga nakasibings ug sa mga nakatatak niini sa mga panghitabo adtong mga unang mga adlaw, dili na sila masuginlan niini kay nasayod sila
nakatago lang kini nakaliblib. Apan lagi inigabot sa Espiritu Santo sa kamatuoran, siya man ang magtug-an sa tibok nga kamatuoran. Mao nga atong madunggan ining mga panahon nga dili layo sa gisulti sa Dios dinhi sa Biblia. Ug sa pagbunal, pwede nilang mahimo ang ilang gahom bisan pa ibabaw sa katubigan. Matud pa ni aron sa paghimo niini nga mga dugo og sa pagbunal sa yuta pinaagi sa tanang mga hampak bisan makapila sumala sa ilang gusto. Unsa may but pasabot ani? Bisan sa pagbunal sa yuta, bisan makapila sumala silang gusto, pinaagi sa mga kastigo hampak. Ambot pasabot ani nga nakahatag sila kahasol sa yuta. Nganuman, aduna manggoy mga panahon mga kaigsunan tigpaminaw sa ilang kadumalahan nga di na nag-antos ang mga katawhan. Sama na lang sa mga katawhan sa presidente sa Pilipinas na naglisod sila tungod sa ekonomiya ni adtong panahon na mao manggani nga gibansagan kato siya og diktadorya. Walay maka-advise kaniya. Motoy gitawag og one word is enough. Usara ka tingog. Dili na bali-balihon ang tingog sa atong judiciary, dili na bali-balihon ang tingog sa atong hustisya, dili na bali-balihon ang tingog sa Kongreso. Murag usa na lang katingog, motoy gibansagan siya mandatory o diktador. Pero unsaon taman nga mao man toy gipapilan niya sa iyang pagkatao dinhi sa yuta bilang siya usa ka saksi sa Dios nga mao kadto ang mga buhat nga gipabuhat niya sa Dios. Kay kun wala pa to siya suguan niadto, mabuhat kato niya bisan pa sa Kang Ruben. Sa Kang Ruben daghan gyapon ang mga hampak nga gihimo diha sa katawhan. Tiaw mo ang mga tawo gikan sa gawas tungod sa pagtuo sa milagrong nahimo niya. Gibaligya ang mga kabtangan ug mibalhin sa yuta nga kaitan sa Dinagat Island. Nga bisan ang mga kanunon puro na lang balanghoy nga hapit na dili mangunod tungod sa kakaitan sa yuta. Di ba usa ka hampak og silot? Pila ka katuigan ang paglakbay sa kalisdanan sa katawhan diha. Tungod kay mao man kadto ang mga kasuguan sa Dios nga gisangon ngadto kanila kun atong tan-awon ang script dinhi sa Biblia. Napakaliwanag mga kaigsuonan. Mao gani ang atong gipasabot ini nga dili ang tanan makasabot niini. Dili ang tanan makadawat. Bisan makapila nila buhaton ang mga hampak, bisan makapila sumala sa ilang gusto. Kay may kagahom sila nga gihatag kanila bilang duha ka mga saksi dinhi sa yuta. Unsaon magunato pagtuo sa mga katawhan ordinaryo og isip nga mao kini ang duha ka mga saksi nga kini sila aduna may buhat nga dili maayo nga makita sa tao, pero unsaon taman nga mao man kini kagustuhan sa Dios sa taas. Wa kitay mahimo, tao lang ta sa lupa Bisa kapila pa ta mag-abogado, mag-engineer, mag-doktor pagkatapos sa atong kurso. Kabuangan lamang sa Dios ang atong kaalaman. Wala kitay mahimo niya na makaigsunan tigpaminaw. Og matod ba ni sa city? Og pagkatapos sa ilang pagpamatuod, kana panahon sa ilang pagpamatuod, pagkatapos sa ilang pagpamatuod, ang mapintas nga mananap nga muguwa gikan sa bungaw sa kinahiladman nga walay kinutuban. Makigubat bato kanila. Pagkahuman kuno sa mga adlaw sa ilang pagpatutuo, pagpamatuod kanang ilang pagdumala, pag-implementar silang doktrina, adunay usa ka mapintas nga mananap nga mulugwa gikan sa bungaw sa kinahiladman. Og makigubat bato kanila. Og iyang pagadag-on sila. Og ang ilang pagapatyon. Inighuman kuno sa mga panahon sa ilang pagpatuo-tuo, sa ilang kadumalahan, adunay mapintas nga mananap nga mugawa gikan sa kinahiladman sa bungaw nga walay kinutuban, nga makigubat ngadto sa duha ka mga saksi. Og ang duha ka mga saksi pamatyon, mga matay sila. Giunsa man unya. Og ang ilang mga patayng lawas anaha managhayad o managbuyod na lamang sa kadalanan sa dakong syudad nga sa Hebrewhanon nga pinulungan gihinganlan kini og Sodoma og Ehipto. Sumala din
Kung ato kini sabton, kanus man ni nahitabo? Kung ato gining ayohon sa pag-aninaw, kanus man ni nahitabo? Og nahitabo na ba? Pagkahuman sa ilang pagpatuo-tuo, sa ilang mga doktrina, nga ilang gi-implementar sa tao, adunay mo bangon nga halimaw, gikan sa kinahiladman sa bungaw nga walay kinutuban. Nga muriak, musukol kanila, og pamatyon sila. Og ang duha ka mga saksi, mga matay, og unya, dili ilubong magbuyod ra sa kadalanan. Matud pa din na pakaliwanag, matud pa din kung ato kining tan-awon, mao kini ang katapusan sa ilang misyon nga mapildi sila. Ang ilang kamatayon dili gyud literal nga gipatay sila og tao, kundi espiritual nga sistema ang ilang kamatayon. Wala man sila gipatay og tao, kundi ang singgit sa katawhan. Yan, gipatay sila. Di unsa ni pagpatay. Ang katugong bantugang senador nga si Benigno Aquino Jr., katunggali man to ni anhing Presidente Marcos. Diha man ni nalumpag ang kadumalahan ni Marcos sa pag-alsa sa people's power ni anhing Cory Aquino. Nga di iniribinta diha sa kadumalahan ni Marcos. Ang people's power o gahom sa katawhan, mao'y nakapabungkag o nakapakalagpot ni anhing Presidente Marcos. Ug ang duha ka mga saksi, mga matay o namatay si Ruben Iclio tungod usab sa daghang mga mulo sa katawhan. Kaya espiritual nga paghatag og sakit sa kamatayon nangamatay sila. Ug ang ilang mga patayng lawas dili ilubong. Tanawa, wala man tuguti ang atong anhing Presidente Marcos nga ilubong. Swerte na lang nga gikauli sa atong nasod. Ug ang maong usasab kasaksi nga si anhing Ruben Iclio, wala usab kini gilubong. Gisulod lang kini siya og sa magbildo og wala ilubong sa yuta. Kay kanang lubong gisulod mangina silahom sa yuta. Wala ilubong. Managbuyod lang diha sa kadalanan. Makita nato sila gikan adtong mga panahon na. Siguro karon murag dili na kayo siguro kasanayang makita kay aduna nay gibuhat nga mga pamaagi. Pero pila ka katuigan nga ato gyung maduhiraw ang atong kaugalingon nga naagyud sila nagbuyod nga makita. Nganong ingon ana man sila. Tungod kay nakasulat di ay nga ang ila di ay mga patayng lawas managbuyod lang sa kadalanan ug dili di ay ilubong. Mao kini ang buot gipasabot dinhi sa Biblia nga atong gisumbanan script sa ato ang pagpamatuod. Ug ang ilang mga patayng lawas anha magahayad sa kadalanan sa dagkong syudad nga sa pinulungan nga sa Hebrewhanon sa maong pagkasulti ginganlan kini og Sodoma ug Ehipto. Kung ato sabton kini Sodoma, grabe kini kagubot kani adto. Mao kini ang atong Manila karon nahitabo. Sa panahon pa ni anhing Presidente Marcos. Ug kining atong gihisgutan nga Ehipto, mao kini ang nahitabo karon sa tan-aw nato ang kagubot sa gingharian sa PBMA. Nga diin wala na magkahiusa sila diha sa ilang gingharian sa Dinagat Island. Napakaliwanag mga kaigsunan tigpaminaw kung atong aninawon. Malisud lang madawat diha sa kasagarang isip sa tao. Ang Sodoma ug Ehipto mao kini ang naglarawan sa nataran sa gingharian ni Ruben Iclio ug sa nataran sa gingharian sa Manila sa presidente nga atong gilarawan dinhi. Sumala sila ang nakahaom ug gisgutan dinhi nga duha ka mga saksi. Napakaliwanag makaigsunan tigpaminaw sa mga nakasabot niini. Mo nga ato kining sila nga gitimbaya nga kun mahimo sa pagtawag sa numero 0908-5096-300. Ang nindot yun ani makaigsunan tigpaminaw, makipagkita kamo sa atong personal aron nga ato kining madugangan pag hisgot niini ang maong sistema aron nga ato gid malugwayan ang atong oras kay dili kini kasagaran makaigsunan tigpaminaw. Wa kun ato kining susihon lawom kini makaigsunan mao gani nga daghan sa atong mga kaigsunan nga tigpaminaw nga moingon nga nagkalawom naman gyud pastor ang imong pagpasabot. Paingon gini pagkalawom, mas lawom pa gyud sa sunod.
Nindot kayo kini nga mga programa nga gisundan sa atong mga tigpaminaw. Apan dili kayo kini nindot ngadto sa dili kaayo makakuha kay daghan kaayo ang dili makasabot ini. Pero kung mulahutay ka mo matud pa sa Dios, ang mulahutay hangtod sa katapusan, mao siya'y maluwas, mao siya ang makasabot kay kadtong nakasabot mao may luwason. Apan kay sa atong giingon ngadto sa unahan sa atong programa, nga ang atong oras dinhi sa ato ang programa sa kahanginan limitado man. Atangi lang ninyo ang atong programa hangtod sa sunod higayon. Sa samang oras ug samang istasyon kay gikapos kita sa oras. Kini ang inyong igsoong Judjak Diaidji, moingon daghang kaayong salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong adlaw. Panahon sa bansang Pinas, mga bata ang Pinoy, di pansin na papabayaan lang. Sabi ni Lolo C, silang pag-asa ng bayan. Bata ang Pinoy, mapanag ka. Bata ang Pinoy, sa inyo ang pag-asa. Ang galing mo, Batang Pinoy. Saludo kami sa Batang Pinoy. Dumating na ang panahon, sinabi ni Lolo C, mga Batang Pinoy, pansin ng buong mundo, sikat ka talaga, Batang Pinoy. Asan ka, Batang Pinoy? Saan man sa mundo may Batang Pinoy? Wow, ang galing mo, Batang Pinoy. Saludo kami sa Batang Pinoy.
programang Bible Commentary. Programang gituyok pagbugna aron mabati og masayran ang mayong balita sa Dios mahitungod sa mga langit nun ug yutan-ong pagdumala. Kung gusto ka mong mangutana bahin nining atong gikomentaryohan karong adlaw, tawag lang mo mag-text sa cell number 0927-3397-512, cell number 092087-11132 ug cell number 0919-2167-965. Inyo masulat ipadala sa Bible Commentary Program ug dili ka ha sa Apocalypse International Ministry, Missionary Information Center, Proc 5, Barangay Pisaan, San Francisco, Agusan del Sur. Bible Commentary Program giatod kaninyo sa Apocalypse International Ministry. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Hangtod sa sunod at ang ikanunay ang atong tulumanon Bible Commentary. Bible Commentary. When an angels come across the world.